Ang saserdote tinawag ari-anon, ning katungdanan magsilbing bisan og naulahin. Kanang pagtukod sa lawas, nagsalig sa saserdote, pagampo sa espiritu, maoy katungdanan ko. Kuning hari anong tawag, motobag pagbuot niya. Saserdote mo alagad, matukod ang iglesia. Tanang pagtukod sa lawas, nagsalig saserdote, magampo sa espiritu, maoy katungdanan ko. Ang atong gikinahanglan, magsaserdoting tanan, mubuli ug magtao sa pagtukod sa iglesia. Tanang pagtukod sa lawas, nagsalig saserdote, pagampo sa espiritu, maoy katungdanan ko. Sa pagkadaot sa iglesia, saserdote nangawa, kaluyas spirit nila, waliray ni dagaya. Tanang pagtukod sa lawas, nagsalig saserdote, pagampo sa espiritu, maoy katungdanan ko. Daghang nagsalig mensahe, waliray importante, ipasagdan ang pagampo ug pagbansay sa espiritu.